Wow. Happy New Year. Ulot na kuha. Mana. Imong hands ila. Ay, imong eyes ila. Ito susod. Wala lang ko din ako. Nato man. Mana oy. Urot na. Kita pa draw ng mga bigay. Napa man lagi dayo. Dali ha. Ihatag ra na isa niya. Ihatag isa. Ano lang. Ati. Ilayo sa ice. Ati Gia. May reaction be. A, B, C, D. Ga. Bisa tagot ko yo. Ha? Ate Gia. Dapa ate. Duha, two. Ay, gibuhian. Gibuhian, nagmani. Sorry, be. Para lang. Ortios. Wow. Apel pas background si nanay. Wow. Iliki, hapit na siya mo. Asa na ang usap. Wow! Ano na, be? Circle. Tuyo ka circle. Dance ba? Dance. Na. Lamit ang unan sa niya kay grabe. Na. Reaction. Wala po na ni Siga. It's a prank na, pod. Bilaan na. Uy, kuya, ba na, ha? Uyaw na, kay kuitit ba yan na? Buto ni guba ko. Buto. Napahog ang dila oy. Parang dila. Napakaman. Wala. Sana kita na ulit din. Agwiti. Hindi, bibi. Na-fire? Na-fire. Doon, wala yung magpabuto nga na ay natagal. Itong nabotan siya. Ligid siya. Muna na last. Nag-iuwan na mo. Go sa lipod. Eh, excuse, uy. Di, ato bigas. Lako, Kuya Vincent. Uwan, Kuya Vincent. Pinag-uwan-uwan. Uwan, Papa. Oo. Hmm. Napauwan-uwan. Inom po, Papa. Kasi nagway patindog. Sige ka ba? Natagakan si Mano eh. Nalamados ko ano? Nalamados ko ng Hawa. Nawa Sigat ako pa. kay naitubig na. Nagkunkuan pa. ang agay na usama to kakuan ano na Lugaya man eh. Paano na? hindi na upos ang gusto na Ito ni Buto Usa. Oy! Nauwanan na lang na. wala kay kuan na kay mani oh ay day ibalik na sa altar day kani Gami sa kandila. day balik na altar masigain masigain na sa altar Oh, medyo. Naduha na gyud mo diha. mas sila Eh. manlog mo na Ala sila mag-video, may Oh, Ate Gia. Ate Gia. Ana pa, sigda. Sigda or de? Hindi ka mo ate manay. Imbes magpakurat ko. pulos man hindi mo ano Pa? May patugan niya kamana eh. Grabe sakit tas. Naman na. Sa birthday Nanay Rose. Ay, gawin sa to ni mo daw. Bing. yun sa to nito ang Ay, Ate Gia. Happy New Year. Ate Inday, oh. Happy New Year. Year. Happy New Year. Upper and neve. ha
Ito na sa Happy New Year. Happy New Year. Di mo, di mo na iya. Naggantay din ako. Mao man di ay. Ato dito pa, gawas. Pa siya gawas parts kay. Wa na mo diga kang benchet. Mao ati manay. Papa be papa. So, pagka, mataas ko. Dala ka papa. Yay! May pa ka Papa. Wa siga ay wa day mama. Ati inday oh. lak kanete. Di pa fire oh. Kandila wa na lagi. Ingon ko adto pa mo bay Da pa fire. papel. Ni ate siya. Ato na ani nga na ka. Wait. Wala eh. Sige. Ana. Aman. Iya, raw lighter wala. Maway lighter na yung gigamit ng green. Kuya, naalam na ito. Ngunit sa gaw. Kuya, wasi yung mata. Guguna sa tingnan. Pero mata kasi. Ako na to, man eh. Brown. Mura ko to usa. Testing mo to, mo to. Basi na ko ano na sa mga. Panantan mo, way. Pagpalit ito, na sampol. Yeah. Kuya. Ayun, sunod. Sunod. Ay, ito no. Ayo, ikaw sa naong day. Binuang. Asan kuitis? Ang mitis ba sa? Lasod gyapon. Alas lamisa to. Honest ka, kanang... Ang ganda yung nalawag gyapon. Ato na anahan. Ato na layo. Layo, ato na atbang. Kasada na kasada. Sarun. Ito no. Dito to mo sa Aw dak. May ba siya kaila? Tarong saan ka nang Asa ato na slipper ni mo lang kuha sa to ka. Kaya ma-video Ko kay bugnaw ka ayo. Ato na atbang ha. Uy, kandila ato na sa altar. Ano sa ka parts? Bugnaw kayo, be. Slipper ate. Kaya. Ano shoes ni Inday? Shoes ni Inday. Eye down. Eye dali sit the up. Ay no, nagdagkit na ka. Nga naman na. Nara, yay. Uy, la parts. Nga naman to. Binuang. Nga na to? Ay! Wow! Bag! Ay! Wow. Ala, bisan asa na siya. Uy, basin mo. Hindi pa itong nibotohin man. Abi na, umubungkag. Abi na, umubungkag to gaw. Ay, dito fireworks. Ano na ito? How pretty sila ay. Mahal kayo favorite eh. May pagkamalan ni Siga. Ah. Kuya, bugoy kay kinatawan siya. Ako ano. O ba yan na sa una? Ang gusa. Kabinsinahay naman ron. Ah! Hawa ni Siga. Binsinahay. Nga na ni... Naganda nga na yun ni Bantay kay Kuwitis na ba na? Wa na. Oh. Ako ba na sa kumoy? May pareho. Marasposin. Ay, asa naman daw yung fire? Hubos na. Kasama nila ako. Ano ito dito? Na. Ah,